Sa mangyud ang inyohang pag-iisipon na silot sa Ginoo labi na kung kamo magatunog daw kuno sa kanang gitawag og the blood of the covenant, kanang dugo sa pakigsaad sa tuwa nga ang saad sa Ginoo nga bag-o mao kana ang dugo, no? Kung ikaw kasabot sa dugo mo na nga atong sabto ng dugo kay mo nang gingon maayong ta mo kanta nga gingon there's power in the blood of Jesus. Gobit na ang mga Kristohanon nga nangalagad sa Ginoo doon nagi power kay nga naman ang blood man gud ni Jesus is mo nang gingon kung bagat ta atong giinom ba atong gituman nga kanang blood of Jesus is the power of God. Mabitan ang nahimutang gitawag og Christians, no? Doon ako ipasabot sa inyo kay doon naman ko'y nagwali nga pastorin. Tinuod bito na ang spelling sa Christian. Pero kung nakabasa ka sa Bible, nagpabilin lang yapon ang spelling, no? Siyempre, kung wala nang I-A-N, Christ good na. Wala inungdan ilang giingon nga ang I-A-N, I am nothing. Tinuod na, bisa pag itapot na nimo nga panganlan kag Christian, magpabilin yun ng nothing. Wala yun kay himo, bisag mayroon kag wa kay nahimo, bilang Kristohanon, mo nang giingon ang mga tao, tinuod ang meaning sa nothing mga ilang butas sa buto. Mabasahan nimo ang pulong sa Ginoo, dili na kay nothing, kundi nature na, kinaiyahan na nga ang matod pa ni Apostol Pablo, ang ngalan nga Christian is carnal, kalibutanon ba mo na mga gipanganlan o mga nagkabautismo nga bisan gani ang mga Islam or Muslim nagkabautismo sa kang Kristo, tawagon yun na sila Christian, Muslim nga nahimong Kristiyanos. Kunya ang mga Kristiyanos for bautisman sa Muslim, nahimo po sila ng Muslim, Islam. O bitaw na nanimtak na kanang meaning sa Christian. Kung basahon nimo ang tinuod nga Bible, dapat unta ikaw kung nahimo mo kag Christian, kanang meaning sa dili na nothing, dili na nature, dili po na nonsense. Kundi that is a new. Kung natapot ka kang Kristo, I am new. Kung na ang mga tao nga nangalagad sa Ginoo, bag-o na sila. The newborn, the new life, the new creation. Mo ginagiingon ni Apostol Pablo. Unang wa sila kasabot sa blood of Jesus. Bag-o na sila, kinabuhi. Lain na ba lain? Unang giingon dito, all things are passed away. Behold, all things are become new. Kanang natao kang Kristo, if any man be in Christ, he is a new creation. New na siya, new. Kung ikaw tinuod nga Christian, kung imong sabton, ayaw nang ingon natin ka na, katapot na kay. Kung dili, bag-o ka na. Bag-ong life, bag-ong natao, bag-ong binuhat. Muni bot pasabot ni Pablo. E din ang old creation, ang daang binuhatan nato nawala na. So may daang binuhatan nato kanang abot sa lawas sa unod nga ato ang pagsilibrar sa ato ang kinabuhi nga buhi pata natay mayong lawas may nya kay naaman tadi sa Ginoo mo na to isilibraron nga din ato na pasalamatan ng Ginoo because kay bag-o na ta. Mo bitaw ng kanang blood of Jesus. Mo na ang giingon niya, the power of God. Na kay gahong. Sa mga mga gahong nga naa kang Kristo Jesus nga din. Mo na akong giingon niya, wa gyud nila nasabta no. Mo ni yang buot kasabot. Hinuon ang Bible nagingon, no one understand, none understand, none seek God. Matod pa ni Apostol Pablo sa Roma chapter 3 verse 11, no not one who understand
No not one who seek God. Nagpabili ng pulunga, kaya ang pulong manggod hangtod sa walay katapusan. Na kung ikaw makabasa, ayaw gyud itugot na ang Ginoo muingon sa imo ha, wala ka kasabot. Mao bitaw nang mag-pray ta nga ang Ginoo muhatag nato understanding. Mao nang ang gingon ni Apostol Pablo, open my eyes, Lord. Ay abli ni akong mata, the eyes of understanding. Kaya nato ang mga understanding, nanay mata nga makakita gyud na sa tinuod gayud nga gitawag og will of God. Mo na nga kita gayud mahibaw kita, mao bitaw na ako mingon kung nganong nangalagad man gyud sa Ginoo kamo, nganong nangalagad mo arulwason. Gani kung ikaw mahibalo katong pagpalansang niya sa krus, dili man to kaluwasan sa atong mga sala, although nagingon siya the forgiveness, the redemption, the purchase of the gitawag of our sin and trespass. Pero si Jesus Christ nag-ingon sa Lucas, niani siya for to give knowledge of salvation. Iyang ihatag pa ang kahibalo, anang kaluwasan nga iyang gipakamatyan, although kaluwasan man to. Pero wasa naging tanang tao na luwas, kadto lang yatagan sa Ginoo og knowledge about salvation for the remission of sin. Kanang knowledge of salvation, the remission of sin, kanang paghugas sa imong mga sala, pagpapa ba? Kay doon na may sala ikamatay, doon na mo may sala nga di ikamatay. Mana ang iyang giirit kanang mga sala ay ikamatay. Sabi nimo sa tinuod lang, mo na kung gingon ninyo hapit na gyud matapos ninyo ko pagbasa ang Bible. Mo ni kini akong gingon sa inyo series ni about the blood of Jesus. Sunod siguro pasabtot ta mo ano about the blood of Jesus, pero ato pa rin sumano ning gitawag kung sa man ang blood ni Jesus Christ, di ba may there's power in the blood of Jesus. Tinuod nga kay katong pagpakamatay lang ni Kristo, giugasan na gud niya ang ato ang sala. Mao bitaw na nga si Kristo nagpasabot siya about anang mga paghugas, no? Mao bitaw na kanang gitawag og cross. Tulong man ni kabuok gipasabot ni Apostol Pablo, the cross, the blood and the death of Christ. Unang wa na sabtan sa tao ba? Ngano man gilansan siya sa cross? Ang Roma nag-ingon nga din kinsa ganito'y ilansan sa cross, mga tinunglo ra. Mo bitaw na ang mga tao, ang mga balaod sa Romanya o sa Roma, katong mga tinunglo nga tao ilang gipanglansang sa cross. Mo bitaw na atong unang history, makakita ka mo history of Rome, ang ilang balaod nga ang mga daotang tao ilang ilinya na sa dalan nga nagbutang ang mga cross dito pambitay nila ang mga daotan nga angayan gyud sa penalty of ang on the cross dito bisag buhi pa ka mo na mangagi ang mga tao dito makita nila nga kana mga tinunglo na mo na gingon sa balaod. Si Jesus Christ dilansang sa cross, gitunglo siya ngano man tungod nato, wag siya sala nya nilang gyud siya aron ingnon nga siya tinunglo. Unya ang iyang dugo sa lansang sa krus gidungga pag siya aron muawas ang dugo nya, kanang dugo niya for the shedding of the blood. The shedding of the blood, there is no, where there is no shedding of the blood, there is no remission, there is no forgiveness. Kung wala lang ang pag-agay sa dugo, wagay pagbawas sa atong kasalanan, sa atong kalapasan, o kapasayloan sa atong sala, wala yun. Pero mo na ang blood niya, gi-shed na abroad sa tanan para mahugasan ang sala. Mahugasan na, dilingon automatic, nahugasan na ka. Unya, sa diya nga ni, gawas ang iyang dugo, nahurot niyang dugo, siyempre ang tao mamatay man. Si Jesus Christ namatay, pero nabanhaw mo na nga ang iyang pagpakamatay. Ang Bible nagingon, the wages of sin is death. Ang bayad daw po sa sala, kamatayon. Si Kristo nagpakamatay, kay gibayaran atong sala. Mo na nga ang blood ni Jesus Christ nawala, mo nang namatay siya.
for our sins. Unya siya nabanhaw. Dili pwede nga di siya mabanhaw aron ang tao sab nga magani nga siya ningalagad sa Ginoo kinahanglan mamatay pod through the baptism. Wana ang tanan nga gibautismuhan ingon pa ni Pablo dilubong pud na siya sa kamatayon. Kung si Kristo gibanhaw sa espiritu sa Amahan, mausap pud na ang magbanhaw nato kanang espirituhan na. Unsa man ang espirituhan na nga kanang kulong nga giingon mamatay siya niya sulod sa tulo ka adlaw mabanhaw siya. O sa daang tao nagpabautismo dapat unta pagbautismo namatay siya kay dilubong man siya. Kaya ang bautismo nga tinuod yun sa dictionary sa Bible is immersion. Sa Bible is immersion. Sa dictionary is gidugangan og sprinkle mo na bautismuhan ang mga bata wisik-wisikan lang tubig. Kaya nga naman naman na sa dictionary aron magitawag kung atong nang hunauna wala man na sa Bible ng sprinkle. Hinoon ang sprinkle in the blood of Jesus lang. Nakita ko no mga Gentiles niya piskan ng ta no na sprinkle lang anta sa dugo ni Kristo. Gani sa dugo ni Kristo ang mga Gentiles nga Apostol Pablo gipaduo lang. Mo nang remember once we are a Gentiles, di ta mang hambog kay ngano man atong una wa gitay Dios, wa tay Christ, wa tay hope. Mo nang adin maningkamot ta kay gani ang mga iya sa Ginoo. Mo nang giingon ni Jesus Christ sa John chapter 15 verse 1 nga gipamutol gani siya. Gipamutol sila kita pata nga gingon gitapot lang. Uy di taputlon, dali ra taputlon. Mo na nga importante aduna tay knowledge. Mo nang giingon niya daan tung una, my people are destroyed. Bisag na knowledge pero lack laglag lang gyapon. Mo bitan nang kinahanglan ingon ni Apostol Pablo mo brutas na knowledge sa kahibalo ba. Kini ato pagka-Kristohanon. Ingon ni Jesus Christ sa John chapter 6 verse 48 to 56, matod pa niya din sa 48 ta magsugod. I am that bread of life. Your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. This is the bread which cometh down from heaven, that a man may eat thereof and not die. Mao daw ni ang bread nga ang tao gani mo kaon dili mamatay. Kinsa to iyang gingon? Mismo si Jesus Christ. Siya ang bread. Siya ang tinapay sa kinabuhi. Ang ayang mga amahan nagkaon og mana dito sa kamingawan pero nangamatay sila. Gani katong mana is the bread of angels to. Mo tay mga pagkaon sa mga manulunda. Pero sila nangamatay. Pero ingon niya din this is the bread which come or cometh down from heaven, that a man may eat thereof or not die. Tanawa or not die, unsay pasabot nimo spiritual o physical. Si Kristo nagtudlo gyud dili ka mamatay kung mukaon kay ni. Kay siya man ang bread of life. Mao kita nang ningon siya sa Matthew chapter 4 verse 4, man shall not live by bread alone. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lang. Kay ngano man, but by every word that proceeded the mouth of God. Mo na ang si Kristo, mo ang tinapay niya si Kristo, mo na nahimong pulong. Niyang pasabot niya, man shall not live by bread. Kanang bread niya atong ginakaon karon, but by every word that proceeded. Ang buot pasabot kaning word of God nga mao si Jesus Christ. Nga ningon siya, I am the bread. Kang kinsa mukaon nga dili siya gayod, tanawa dili gid siya mamatay. O nang nganong nangamatay man. Kay ngano man ang mga mana bisa pagkaon sa manulunda, gikaon sa mga amahan nato sa nangalagad sa Ginoo, nangamatay sila. Verse 51, I am the living bread which come down from heaven. If any man eat of this bread, he shall live forever. Mabuhi siya sa walay katapusan. Sunay forever.
mga tao na forever, pero manuman lagi wala man nagkaon lagi. Muna buot pasabot ni Jesus Christ nga matod pa niya sa live forever, and the bread that I will give is my flesh, which I will give for the life of the world. Nga ang iya daw ang tinapay nga iyang gihatag, ang iyang lawas. Nga din, ambot pasabot nga, kung hunahunahon nato, ang meaning sa Christian is follower of Christ, mupalo kita niya. Kay ang pagpalo nga si Kristo, anong paluhon na kung sa'yo ipalo, kung sa'yo pagpalo kang Christ, as nga si Kristo, nagpalo sa iyang amahan, nagsunod ba? Wabitan nang ningon siya, not my will, but your will be done. Kaya nga naman, gisunod yun niya ang gusto sa amahan. Mosa na kita, mupalo ta niya, kung unsay gusto ni Kristo, mosa ta tumbuhaton. Aron, nga matod pa niya, mabuhi ta sa ulay katapusan. Muna iyang gingon ang flesh, nga abot niya pasabot, ang unod ba, nagpakaunod siya, aron buhaton sa niya ang sugo sa iyang amahan, niya ang sugo sa iyang amahan, lukaton ang tao, nga unod. Sa ang paglukat, sa unsang paagi nga, kanang tao manggod, appointed unto man, wants to die. Unya di gusto ang amahan nga ang tao nga iyang binuhat, mamatay. Mabitan nang niyani siya dinhi, naghatag siya knowledge, niya kana si Jesus Christ, nagpakatao pod. Aron siya mo bayad sa imuhang kamatayon. Kung mamatay mata, o sige siya bayad. Siya na himong unod aron mamatay. Mo na ang buot pasahod, ang iyang unod, mo na ang atong hunaon. Nga kana mo de ato ang kanon, ang tinuod nga pagkaon daw kuno. Ingon ni Jesus Christ, ang iya daw pagkaon mo ang pagtuman sa mga sugo, samahan. Kung mukaon ka sa pinapay, tumana ang sugo. So may sugo. So may sugo ni Kristo. Kung ikaw uban ni Kristo, kung ikaw anak ang Kristo, ingon pa niya, if any man be in Christ, he is a new creation. Ug matod pa niya, if a man, matod pa niya, is in Christ, matod pa, nagingon ang pulong sa Ginoo, let him deny himself and take up his cross and follow me. Musunod yun ta. Sa unsay gisugo, dili kang Kristo Jesus, kundi ang tanan nga gibuhat ni Kristo Jesus, ang sugo sa amahan, ang kabubuton sa amahan. Mawabitan nang niingon si Jesus Christ sa Matthew 7:21, not everyone that unto me says unto me, Lord, Lord, shall inherit the kingdom of God, but those kadto lang nagbuhat sa kabubuton sa amahan. Muna ang tanan mga buhaton nato kanang mga gisugo sa amahan kan Jesus Christ nga atong ipalo kay si Jesus Christ nagtudlo mo nang nagsulti siya nga siya kuno ang tinapay nga din buhi matud pa niya dinhi. Ingon pa niya sa 52, the Jews therefore strove among themselves, saying, how can this man give his flesh to eat? Then Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you, except ye eat the flesh of the Son of Man, and drink his blood, ye have no life in you. Matod pa ang mga Hudiyo daw kuno, nagbangutan sa ilang kaugalingon, nga nag-ingon, kung saan daw niya pagkaon sa lawas ni Kristo. So kung atong laktoy pagkasulti nga bugulbul sila, kay wa sila kasabot, unsa maihawo nato ni Kristo, nya tungaon nato kay sama sa ilang pagpangalagad kay do na may paghalad nga karnero sa tinuod lang kung ato sila simbahan partikir sila anang karnero mukaon gid sila. Mo na ilang but pasabot, mo na nabagulbul sila. Pero nagsulti si Jesus Christ nga nag-ingon gayud siya, gawas kung dili mo mukaon sa unod ni ining anak sa tao, ug di mo muinom nining dugo, wala gyud moy pinabuhi diya kang Kristo Jesus nga mao na iyang giingon ay ang the way, the truth, and the life. Kanang gidala nga life ni Kristo, lahi na sa imong life nga natural. Kanang life nimo nga natural is appointed na once to die. Muna mga tao is like a flower and grass, mga matay lang, gani na iidad.
Unya ni ani si Kristo aron tagaan tag eternal life. Nga din kanang eternal life mo man na ang ato ang di pangalagaran sabot anang eternal life nga din sa uling adlaw koronahan ta ana. Mo nang gingon niya, who shall endure it to the end shall be saved. Nga mo na makaluwat na to kanang eternal life kay kini atong life manggod nga diing di alagaran to ang Ginoo na ay naninguha ini pagpatay. Ang atong kaaway ba nga mo kana si Satanas seeking whom he may devour. Nangita na kung kinsa iyang matukob aron lang dili makaangkon anang kinabuhi nga gitanyag ni Kristo kay ang gift of the Spirit is eternal life. Mo na iyang gingon dinhi. Kinahanglan mo kaon ta ug muinom ta aron aduna tay life. Kanang life nga mo nang gingon ako ninyo nga dili nang nothing life nga nonsense or nature but new life. Mo na gibot sa ni Jesus Christ. Sa verse 54, "Who's eat it my flesh and drink it my blood hath eternal life, and I will raise him up at the last days. For my flesh is meat indeed, and my blood is drink indeed. He that eateth my flesh and drinketh my blood dwelleth in me, and I in him." Muna iyang buot pasawot ha. Kanang gitawag og the blood of Jesus Christ. Gadin doon na buot pasawot anang gitawag og eternal life na. Unang gingon nga nung unsa may atong nauna ng blood of Jesus kay dagay nagwali daw kuno yung Apostol Pablo nga gi-deny nila nga giportista through his blood naagi sa blood of Jesus. Unsa man ato ng blood of Jesus? Mao na ang ato ang sutaon ron ngano man kanang blood of Jesus. Kinahanglan ato nang imnon sa unsang paagi atong imnon. Gani kung akong nabasahan nga ang pag-inom daw sa blood of Jesus katong giingon niya dinhi padayon na ta nga matod pa niya sa verse 53 balik na to except ye eat the flesh of the son of a man and drink his blood ye have no life. Wag tay life mo na mga tao kaya nga naman wala man inom sa tinuod lang wala gyud niinom nga naman wa makabaw sila kung sa ang pag-inom bisag gani ang mga Kristiyano bisag ikaw wa ka kabalo sa ang pag-inom. Muna'y gingon, gani ang mga Hudiyo, ang mga Israelite, nangalay, nangasuko, kaya nga naman, wa sila kasabot kung saan pagkaon, kung saan pag-inom. Diretso lang sila. Ni which is nga, gisulat pag ito ni Jesus Christ, pero kay sila, di-predict man, nga gi-reject nila yun si Kristo, kay matod pa niya dito ni Isaiah, nga kaning tinder nga gitawag og bata pa, linghod pa, nga muanhi dinhi, di yun ituhuan. Reject by men. I-reject yun sa mga tao ni kani si Kristo ingon pa ni Isaiah. Wala nga wag yun dawata. Nga naman aron mahimong tong prophecy nga matud pa ni Apostol Pablo, si Jesus Christ is the mediator of the new covenant. Muna ang blood of Jesus mo nang gingon the new covenant, the new testament, bagong pakigsaad ba nga din aron ang tanang tao maapil mo nang tungod sa blood of Jesus nga kita maapil na ta luwas, maapil na ta kung kita mo gitawag mo sunod kang Kristo Jesus. Mao na yang gingon the natural life and the spiritual life which is the eternal life. Mao na ang yang gingon the life of flesh, mao na ang word and the glory. Kanang ato ang list daw kuno mo na ang iyang gibot pasabot kanang eternal life is about kanang words and glory, kanang pulong ug ang paghimaya sa Ginoo. Mo na ang bot pasabot ni Kristo nga din mo na atong buhaton nga din kinahanglan may bawat sa pulong sa Ginoo kay mukaon man sa pulong sa Ginoo aron makabaton tag eternal life. Kay ang natural life ug ang spiritual life which is kanang spiritual life mo kana ang eternal life nga si Kristo ni ani dira paghatag og eternal life nga aron ikaw mabuhi aduna kay new life, newborn, new creation through the Spirit. Mo na ka ang tao daw kuno magkinabuhi diha sa espiritu wala nay paghukom, pero ang tao na kinabuhi subay sa unod mo nang gingon doon na pay paghukom.
Muna ang paghukom sa gitawag sa tao, muna ang gingon niya, it is appointed unto man once to die, but after that, judgment. Muna hukom nga ang tao, mamatay ginakas, kay hukman man siya. Pero kung ikaw, naanak ang Kristo, kay gilukat naman ka, dili na ka appointed to death, kay gilukat bug ka. Kung ikaw mo'y gilukat, muna ang imong buhaton, nga ang pulong o ang himaya, muna dapat nato imnon. Muna iyang gingon dinhi, kanang, except ye eat and drink the blood, ye have no life. O kanang pulong, muna ang gitawag og kaunon nato. O kanang blood is the glory of God. Kay mao magunaan niyang tuyo rin sa tuwa, na ang tao wa kasabot anang cross, wa kasabot anang blood, wa kasabot anang kamatayon ni Kristo. Nagpakamatay naman si Kristo aron luwason ka dili. Nagpakamatay si Kristo aron dili ka mamatay. Mao ginilaktod pa kay siya may nagbayad. Dili na ingon luwason, dili na kay luwason ka. Aron dili ka mamatay, hangad buglat nga gibuhat ni Kristo. Pasayloon na ka sa imong sala o dili ka na mamatay. Mas bugat yun mo na atong tuyo kung kita makasabot lang sa pulong sa Ginoo. Hinoon, ang mga iya sa Ginoo is nagwander man gina sila. Nanlakaw sila ba, nagsagsag sila, asa sila nagsagsag about anang understanding ng pagsabot ba. Mo nang nangadto sila dito kay wa man gyud sila kasabot, adto na lang sila dito. Mo na meaning nga gingon nagwander ang mga katawhan sa Ginoo. Unsa man ang dugo ni Kristo? Ingon pa ni Jesus sa Matthew chapter 26, verse 27 and 28. And he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, drink ye all of it. Muna iyang gingon sa Matthew chapter 27 ha. Iyang gikuha kung ang kupa o gihatag o naghatag siya pasalamat o gihatag niya ngadto sa mga disciples niya. Unya nag-ingon siya, imna ninyo kini kamong tanan. Giingnan niya ang 12 disciples. Sa verse 28, for this is my blood of the New Testament, which is shed for many for the remission of sin. Kay kung dili ka muinom, kung imong hunahunahon na di ka muinom, wa ka maapel paghugas sa imong sala. Anang remission is paghugas lang ha. Naiuban nga wala mahugasi. Kay siyempre ang tao wa makabalo kung saan paghugas. Mao bitaw nang niingon siya sa Lucas, na matod pa niya di sa verse 27, to give knowledge of salvation unto his people, but the remission, by the remission of their sins. Gihatag niya ang kahibalo nga sa kaluwasan sa mga katawhan niya aron mahugasan ang ilang mga sala. Dunay knowledge nga gitudlo ni Jesus Christ. Wala na ingon automatic sa diya nga nagpalangsang si Kristo. Luwas na ang tanang tao, gilukat na ang tanang tao, gipasayon na ang tanang tao. Ano na pa'y knowledge? Namatod pa niya. Mao gani nga giingon niya din sa Lucas chapter 1 verse 68. Namatod pa niya, blessed be the Lord God of Israel, for He hath visited and redeemed His people. Kung ato ning basahon, wa tay labot ang iyang mga katawhan. Pero iyang gisulti din nga kanang pagpakamatay, naghatag lang niya sa knowledge of salvation. Knowledge of salvation, wala gyud na giluwas tadayon. Wala na ingon nga ang mga tao nga di nidawat kang giluwas. Maluwas ka lang kung kabalo ka pag repent kung unsaon nimo pag hinultol. Mo bitaw nang naay gitawag og remission of sin. Tudluan pata, knowledge. Mo na iyang gingon kanang remission is ang meaning daw kuno sa remission, the act of process of remitting, kanang di kuha ba, no? Mo na gingon sa dictionary ha. Kanang remission, buhat ka na sa pagproseso nga matod pa kanang remitting. Ang meaning sa remitting, to lay aside. Kanang gingon nga mood or disposition, kanang partly or wholly, kanang mga
gagmay diha nga naabahin sa imuha gipanguha na mo na gingon remitting nga matod pa niya sa remitting is to release from the guilt or penalty aron mawala ka diha sa guilty nimo kanang mga guilt nga imong gipangbuhat ug kanang mga penalty nga imong bayran kanang gibuhat nimo do na gyud ay consequence mo na iyang giingon di pugasan na gipanguha na ang problema unsay gipanguha sa tuwa nga kita nangalagad sa Ginoo mo bitaw na ang iyang katawhan without knowledge nalaglag gani ingon si James nga din kung natuman man nimo ang tanan nakalapas kag isa unsa may gingon niya mali na pason man gyapon ka sa tanan wala kay counted nga Ginoo nagbuhat man ko daghan akong gibuhat o isa ra ni gingon sa Ginoo nagkamali ka lag isa mali na ko tanan diha sa Ginoo mo bitaw nang kinahanglan mo nang giingon niya redeem the time mo ba akong i-redeem kanang tuno the wisdom and the knowledge and the understanding mo kung pa himusra nato nga kita makasabot dayon nga kita kaya ang panahon gamay ra gani dili man gani igo ang atong paghago dira aron maangkon lang natong langit kung dagan makay paghago dili pa na igo kay ngano man kanang himaya sa Ginoo dagan pa iyang ipasabot pero kanang imong time dili na igo kung nagago man ka dili na igo mao bitan nang i-redeem natong time musla nato mo na iyang gingon bulahan gitong gitawag og the Lord of God of Israel that He has visited and redeemed His people iyang gibisitahan o gilukat niya o gihatagan niya o kahibalo sa kaluwasan may tungod sa paghugas sa sala sila gitudloan paghugas sa sala kita sab tudloan po ta unsa paghugas sa sala ang problema kinsa may mutudlo nato gawa naman si Apostol Pablo di man mo tuog mga pastor mo bitaw na number 1 nga kung ikaw makaila importante ang mga shepherds and pastors kay that is the gift nga mapadayon lang ang ministry sa Ginoo mo nang naa siya mga gasa nga gipadala dire gawas anang apostle and the prophet na ay gitawag og evangelist pastor ang teacher importante na kay ang pinaka main gyud nga ato ang giduol sa Ginoo abot anang adlaw kinsa may mugay sa tao abot anang adlaw kinsa may mangisog aron himo ng adlaw nga kanang adlaw lahi na subang adlaw mo na nga ang tao nga giluwas sa Ginoo gitudluan siya kinahanglan ang adlaw iunor unsa man nimo pag-unor baliwala lang nimo nang isa ka adlaw sa Ginoo ang Ginoo nagataga mo tuo kag Ginoo nya di ka mo tuo sa iyang commandment nga ang adlaw ang sabat mo na ilhanan sa tao sa Ginoo unya wala ninyo na ilha gi-despise gani nay pulong gingon niya dito who despise the day as a small thing mo na iyang gingon tinunglo na siya kung imo nang i-despise ning adlaw sa Ginoo nga gamay ra ni baliwala lang ning adlaw ni niya kung mangayo sa Ginoo labi na kung naanay balatian labi na kung naay kalisdanan trubo sa kinabuhi mangayo sa Ginoo perting hila niya ang pulong niya unsaon na lang mo nang gingon ni Jesus Christ if ye abide in me my word abide in you it shall be done mo nang dili na matuman sa imo kay ngano man wala man ang pulong mo nang gingon ang adlaw mo nang unsaon man nimo pag tahod sa adlaw kung wa kay leader mo bitaw nang dunay pastor to give you knowledge and wisdom and understanding aron mo guide unya ang ikaduha kanang balay sa Ginoo diingon na daan sa Ginoo nga ang simbahan atong una is full of glory puno sa himaya sa Ginoo pero karon daw ang mga tao as nothing baliwala lang ang simbahan bisan manggani gwapo ng simbahan baliwala ra manggani bisan dako ng simbahan baliwala ra sa tao ngano man wa sila kabalo nga ang tanan mga simbahan is giingon na sa Ginoo unta makikubang siya sa mga tao kung sila mosulod sa simbahan gani ang mga tao ingon pa ni David sa diya nga ikaw maghala diya sa sanctuary ma-remember gani na sa Ginoo nya kung mugawas na ka iyang ipadala ang tabang gikan sa sanctuary
Kaya nga naman, nakita kanya, ang Ginoo, naa sa langit karon nagtan-aw lang na siya sulod sa simbahan. Mauro gini yung gitan-aw. Yatong mga tao nga din, mo nang nakaila sa Ginoo, mo nang naghimaya sa Ginoo gayud, mo nang ingon pa niya dinhi. Ang pag-ani nato daw sa simbahan, mo nang ningon siya kang Moses nga, kanang kuha ang imuhang sandal kay ang lugar nga imong gitungtungan balaan. Muna kung wanita diri kanang adlaw sa Ginoo, keep it holy gyud na kay ngano man kanang balay sa Ginoo balaan na. Mo bitaw na nga di importante nga din ang pastor magpuyo sa balay, dili maglakaw-lakaw kay ngano man. Kanang meaning sa evangelical sa evangelist and pastor, ang teacher. Mo na lang na sila nagatudlo kay human naman ang mga propeta, mo naman ang mga apostol nga nanlakaw sila. Kay bisang pagwa na ng apostol gani si Apostol Pablo is the last ha. Ingon sa Bible, ingon gyud sa kasulatan nga siya ang last nga naghalad sa iyong pagalingon. Mo bitaw nang importante ang pastor kay ang pastor mo na ang shepherd nga diin mag-guide sa mga the flocks of Christ kanang grupo gayud nga diha kang Kristo Jesus which is the church of God. Mo nang gingon mga overseer na ang mga leader. Mo bitaw na nga importante aduna gyud mo guide, aduna mo sulti karon kay wala naman na kay atong una gipamatay man nila although karon ang mga pastor dili dapat patyon pero ngano na namatay man because so mo nang giingon pag wag gani ang pastor mamatay wala pag-asa tong mga tao kay nganong kinsa pa may mo guide nila. Mo bitaw na nga ang tuyo sa Ginoo kanang gitawag og kanang ang shepherd as a pastor according to the heart of God aron mao kanay mo guide hangtod sa walay katapusan aron ang forever nga life maangkon nga which is the eternal life. Mo nang gingon niya the remission and meaning sa remission or remitting ingon pa niya dito listen kanang listen kanang di paggamay ba to lay aside. Ang Hebrews nagingon chapter 12 verse 1. Wherefore saying, we also are compassed about with so a great a clouds of witness. Let us lay aside every weight and the sin which that so easily visit us, and let us run with patience the race that is set before us. Adunay lumba nga gisit sa matag tao nga nangalagad sa Ginoo mo na ang life eternal. Kanang giingon si Jesus Christ niya ni aron paghatag og eternal life. Kinsa ka tumuto dili malaglag kay nga naman gisit up na daan ng life. Nga matod pa niya the race that is set before us. Nga matod pa niya with patience kinahanglan lumbaon nato na ang lumba sa kinabuhi sa eternal life. Mo na yang gingon din ingon nga kita daw kuno gilibutan ta sa mga dagkong mga panganod ba kung bagat pa ba ang kalibutan ay panganod nga diin matod pa niya cloud of witness na ang cloud matod pa niya din let us lay aside kinahanglan ato ng isalikway kinahanglan mawala na, malisin na, marimit na or kanang remission, kanang mahugasa na nga matod pa every week kanang matagbugat and the same that which that easily visit us kanang sala nga sayon lang kayo mo bisita nato ngambot pasabot nga mamatay lang tadayon kay sabi niyo ang bayad man sa sala kamatayon mo na ang mo bisita nato easily nga matod ta visit us and let us run kinahanglan magdagan ta sa lumba unsa man ang lumba mo ning gingon lumba sa kinabuhi mo na kanang life nga gihatag ni Jesus Christ daganon pa nato na moapil pataana pero although nga din ang dalan nga sudlan nato nga nag-lead of life is kanang lisod lang gamay lang kayo narrow lang kayo gani gamay rin nakatultol ay ana mo bitaw na maglumba kita sa lumba ta ilang nang gingon nga eternal life kinabuhi nga walay katapusan mo na ang ulahutay ora na ang maka-overcome ingon pa ni Pablo sa Ecclesiastes chapter 9 verse 11
I return and so under the sun, that the race is not of the swift, nor the battle of the strong, neither yet bread to the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men at skill. But time and chance happen to all them, to them all, to them all. Nga din kana diayng kwan nga matod pa niya samtang si Solomon nga matod pa niya nibalik siya pagtan-aw daw kanang ubos sa adlaw mga binuhat mga tao nga matod pa niya ang lumba dili na papaspasay, ang gira dili na paligunay, ang tinapay dili lang na sa mga bright nga din tungod sa ilang ka bright daghan sila makaon, isang asa sila moadto makakaon sila, nor the riches ni ang kadato sa tao dili na tungod kay sila understand kanang nakasabot sila, kung dili bisag wa ka kasabot bisag dili ka bright pwede ka madato. Nga matod pa niya, nor yet favor to men of skill, ni kanang mga dunay skill, mga wise, mga hawd kayo dili na ingon gipaboran sa Ginoo, kundili matod pa niya, but time and chance happen to them all. Kundili mao kana ang panahon ug chance sa iya nga gihatag sa Ginoo mahitabo gyud sa tuwa. Siguro kung publita mo ni ang ato ang time, mo ni ang chance nato nga unsa atong chance nga diin kita naingunita itigaan siguro tag time sa Ginoo. Siguro moabot ang panahon nga kita dalon sa langit, pero kanang mga dato do na po na sila time ra na nila nga nadato kanang mga gitawag ug kanang mga paglumba sa dagang kusog kay sila time ra na mo bitaw na nga kini kita karon chance ni sa mga tao nga iya sa Ginoo nga din siya naghatag kanato og kanang lumba sa dagang sa kinabuhi. Di-sit up niya nga kinanglan mo apil ta sa lumba ining kinabuhi. Mo bitaw na kanang cross nga giingon niya dili na ingon nga kitang tanan gipasaylo. Kana si Kristo naghatag nag-life nga iyang gipatabok. Mo bitaw na hinungdan nga siya mo ay gitunglo, nagpatunglo na lang siya tungod nato kay ngano man ang mga gihang manggod sa cross tinunglo na mamatay manggod na mo na siya mo inipuli aron ang life nga din kanang time and chance nga gihatag nato lumbaon nato na with patience kay ngano man bilang kita Kristohanon, bilang kita nga nangalagad sa Ginoo, ang ato agayong dapat sabton nga kining atong pagpangalagad is eternal life niya kanang kinabuhi nga walay kamatayon ba. Pero kung mayong kang anong namatay man, di-predict naman guna, it is appointed unto man once to die. Kung ang tao giapoy, kung ang tao wala giportis, wala gihugasan, kay wa gitudluan sa kaluwasan sa paghugas sa iyang kasalanan, naman na siya mo appointed to die. Bawita na nga din siya nag-ingon nga din kita gisit up ang usa ka lumba sa dagan sa kinabuhi. Kung wapil ta mo nang giingon mo lumba po ta sa dagan sa kinabuhi. Ingon pa ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 9 verse 24, know ye not that they which run in a race run all, but one receiveth the prize to run that ye may obtain. So padaganon yun ta. Kay ang tanan daw kuno nanagan at sila. Tanan nanagan. Unya usala ang makadawat o premyo. Unsa may but pasabot nganong usa ra man. Ang makalahutay lang ba? Ang makalahutay. Nya tanan ba day makalahutay? Ang makalahutay lang usala ang iyang hatagan kanang makalahutay. Who shall endure it to the end? Who shall overcome to the end? Mo nay makareceive. Mo nay yang gingon. So dagan mo nga matod pa aron tabaton jud mo ma-obtain ninyo na ang kanang eternal life. Dili nang giingon nangalagad ka unya kung mamatay ka na kay eternal life, which is nga mga tao nga nagwali hangtod karon nagpustada lang gyapon sila kay ngano man aron ang tao daw magdawat kang Kristo Jesus bahala nagmamatay basta nakadawat daw kang Kristo Jesus kana sila eternal life, which is wa sila kabalo sa knowledge nga gitudlo sa Ginoo nga kanang eternal life is lumba na
Sumuapil ta ana. Kundi ta muapil, Galatians chapter 5 verse 7. He did run well, and who did hinder you that ye should not obey the truth? Kamu nagdagan, maayo na inyong pagdagan. Kinsa may nibabag ninyo, nga aron dili ninyo tumanon ang kamaturan. Mabita na kung kita mo apil sa lumba, sa dagan, sa kinabuhi, wag yun nag-ingon nga ayaw ninyo tumana ang kamaturan. Kung maglumba mo sa dagan, sa kinabuhi, kinahanglan tumano nato ang kamaturan. Kay maura na ang muhatag nato og kagawasan. Mao na gingon ni Jesus Christ. O bitaw nang gingon ang Galatians chapter 5 verse 7. Nga matod pa niya, run will. Kinsa may mubabag niyo, who did render you that you should not obey the truth? Kung kamu managan man ang galing, kinsa may mubabag ninyo sa pagbuhat o pagtuman sa kamatuoran. Mao bitaw na nga importante nga din kita maka-skip ta ining life. Nainumdum ba mo atong gingon sa Ginoo kang Moses, kang Abraham, nga din ang iyang igagaw nga silot nga nagpuyo dito sa Sodom and Gomorrah. Mao na ang pagbalik sa Ginoo, mausad na daw kuno mahinduman niya, sama daw kuno sa Sodom and Gomorrah. Kita nga din ang mga tao daw nagpuyo sa Sodom and Gomorrah. Mao nang giingnan niya dito gitawag nga si Lot or si Lot. No, nga matod pa niya gingan sa manalunda, escape for your life. Kay nga naman, wapagani sila kaandam. Ningon namang Ginoo, gipadalan sila manulunda nga karong gabi, gawas mo, panagan mo, ayaw gyud mo glingi. Hangtod maabot kay nga naman bubuan og asupri ning Sodom and Gomorrah. Mo to nanagan gyud siya, di na nga ayaw lingi nya kini asawa ni Lot, milingi man mo nang nahimong asin. Kay giingnan nga ayaw glingi, mo bitaw nang gingon niya diri ni Apostol Pablo, kinsa may mubabag ninyo? Nga dili mo muubi sa truth, wa man tay mubabag, pero tungod kay sa history diri sa kinabuhi ni asawa ni Lot, nasayangan man gud siya sa iyang gamit dito, tanan mga butang. Pero ang giingon sa manulunda, escape for thy life. Mo bitaw na kita karon ang ato ang kalibutan, matud pa sa Ginoo, is like ingon pa ni Peter, sama daw sa Sodom and Gomorrah, sama daw sa panahon sa flood. Mo nang sama daw kuno sa manulunda nga nasa langit ipanghulog. Mo nang magbantay kita, mo nang gingon i-redeem gyud nato ni atong pagalingon. Uy, na-skip ta, labi na pinaagi nga din ang time hapit na. Ang John chapter 7 verse 6, ingon pa ni Jesus Christ, then Jesus said unto them, my time is not yet come, but your time is always ready. Mo nang kinahanglan mag-ready gyud tayo. Kung wa pa man ang time sa Ginoo ni Jesus Christ, unsa ba to yang gingon, my time is not yet, nga din mo adto siya sa amahan, mubalik ba siya? Basta ingon pa niya sa mga disipulo, but your time is always ready. Mo nang gingon mag-ready gyud ta kay ngano man wata kabalo sa panahon lagi, mao ni ang pulong nga din atong gibasa aron mao ni atong guidance. Ingon pa niya sa Ephesians chapter 5 verse 16, redeeming the time because the days are evil. Mo ni pahimuslan nato ang time kay ngano man ganang nagkalisod na ba, no? O kita tinuod dili sa ato, wala tay baha dito sa Luzon, daan ay baha, nang lutaw na ang mga syudad dito. O pila na kaadlaw, pila na kasimana nang lutaw dito, pero kita hayahay. Sa ato pagkahayahay ro, wa ba mo kahibalo nga din perting paita kay hinit kayo? Okay lang dato mo, kay lagyan mo earphone. Kaya kung watay dato, mo bitaw na watay earphone. Mo nang gingon nga, dituyo gina sa Ginoo daw ang pagkapobre sa tao, makailag Ginoo. Mo na nga importante nga din, bisag pobre ka, kinahanglan mo salig gyud ka sa Ginoo. Saligan nato ang Ginoo, kay nga naman, bulaan ang mga kabos nga diya sa Espiritu, kay ilan ang gingharian sa langit. Mo na nga, pahimuslan nato ning panahon. Kaning nga to ang gitawag og ganang do na patay time ba nga makasimba, makalagad, moabot na lagi ang time mawala ni kay mo man gingon na Apostol Pablo sabi moabot na gani ang hingpit, ang dili hingpit mga wala na ni kanang gitawag og ganang ang pagsimba nato nga diin mao ni nga ni hago siguro sa imuha ng pagsimba mawala ra na.
Mao bitaw na mangandam lang mo nga sa pagkawala ng pagsimba mo nang gingong takos na ta. Kaya nga naman doon na magigitawag og changes sa atong body, sa atong life. I-change man gyud ni kini atong life man gyud is corruption man gyud ni, corrupted man gyud ni. Mao na nga mao bitaw nang gingon ni Apostol Pablo anyang gitudlo sa mga hintel nga kita nagamulo nga ang atong pagsimba daw kuno kining morning nato is to be clothed ba kanang masilinaan dita nga kini atong lawas mailisan ni og dili mamatay. Mao gina atong tingwa dili unya kung ikaw karon namatay unsa pa pagilis nimo namatay naman ka. Katong mga buhi mo to gingon nagpaabot sila nga kana pag ilang kinabuhi mailisan na og kinabuhi nga walay katapusan kay do na mangi mystery nga dili ang tanan mga matay kun dili ang tanan mga usab. In the twinkling of an eye, mo na ang sa kabutang ano ng dagat sa Ginoo. Mo na iyang gingon redeeming the time. Sa unsang paagi mag-redeem ta sa time. Ingon pa niya dinhi sa Colossians chapter 4 verse 5. Walk in wisdom toward them that are without, redeeming the time. Kung magpahimulos man ta ining panahon, kinahanglan maglakaw ta diha sa wisdom. Ngadto sa mga tao nga walay wisdom. Nga kita nga makabaton o nakabaton tag wisdom. Kaning wisdom nga diin gingon sa Bible ha, dili nang kanang wisdom nga naa sa kalibutan, kanang wisdom of the word. Kanang gingon ni Apostol Pablo dito sa 1 Corinthians chapter 1 verse 24 and 18. But unto them which are called both Jews and Greek, Christ is the power of God and the wisdom of God. Mo nang kinahanglan maglakaw ta sa wisdom nga diin si Kristo mao kana ang gahom sa Ginoo ug ang kaibalo o wisdom of God kanang ato ang paglakaw nga naatay wisdom pinaagi atong pahimutulan ang panahon nga matod pa sa verse 18. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. Kanang wisdom mo na ang power ingon pa niya sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Ibalik lang ta sa 24. Si Kristo giingon alang sa mga tinawag, sa mga Hudiyo, sa mga Greek, Christ is the power of God and the wisdom. Mo na nga dili lang kay siya ang gahom nato, kundi siya mo nang gitawag og kanang wisdom gani, lahi mo po ng knowledge. Kanang wisdom, nabaw-ara nato ning wisdom. Kanang giingon the power and the wisdom of God about the cross and blood. Di kanang naatay kay balo anang gitawag anang cross ba. Natay kay balo anang blood, natay kay balo anang death. Kung unsa na ang death. Kay daghan mga tao mo nang giingon nga din. Mudawat ang sila nga appointed sila to die, wants to die. Nga naman because they have no wisdom. Bisan sila Kristiyano, wa gid sila kabatunan ng wisdom. Unsa man ang wisdom? Ngayon pa sa dictionary, ability to discern the inner qualities and relationship. Kanang abilidad nimo nga ikaw makasabot ba, maka-discern ka sa sulod nga mao kanang quality nga aduna kay relation sa Ginoo. Nga makasabot yung nga ikaw adunay relasyon sa Ginoo. Ikaw nakasabot ba ka adunay relasyon ka sa Ginoo? Unsa may relasyon nimo sa Ginoo bi? Unsa man day sugo sa Ginoo nga ikaw mutuman kay ikaw dunay relasyon? O bitaw nang naay mga relative sa mga gitawag og sa mga gobyerno, lakas kayo. Wanang magsalig sila kay nga naman na sila mga relative sa mga dagkong mga pamunuan. Mosad na nga din kanang gitawag og wisdom dia kang Kristo nga si Kristo is the wisdom of God. Kanang wisdom is the ability to discern. Naa ba kay gitawag og pag-discern kanang kahibalo ba? Kahibalo ba ka anang imong gibuhat? Kahibalo ba ka nga din ikaw sa Kristohanon ikaw nagdawat sa Ginoo? Kahibalo ba ka unsa nang cross, unsa nang blood, unsa nang death of Christ? Wanang giingon kung kahibalo ka na, so therefore do na kay wisdom. Mo na yang quality nga din ikaw adunay relasyon sa Ginoo. Ikadua ingon pa niya wisdom, generally accepted belief. Kanang wisdom nga mao kana ang nagdawat kanimo nga ikaw gayud nito
Wa bitaw na hinungdan nga di para anang pastor nangalagay kag simbahan na ay pastor diha. Kung doon na kay wisdom, kay balog yung ka nga diin ka ng pastor, mga nagtudlo nimo, nang may bawaan nimo nga siya ba iya sa Ginoo, siya ba nang makak, siya ba nag muna usa ka butang nga diin nga na-discern nimo. Generally accepted belief mo na imuhang pinginatibukan nga gidawat nimo nga nituo gyud ka. Ikatulog kining gitawag og accumulated nga matod pa niya as scientific learning. Kanang knowledge daw kuno, kanang nagatigom ba, nag-accumulate kanang scientific nga learning nga adunay scientific unsa na galing scientific nga matod pa niya meaning sa scientific relating to exhibiting the methods of principles of science. Nga ikaw makarelate ka kanang gi-exhibit about anang method or principles. Unsa may method sa Ginoo diri, unsa may gitudlog gyud sa Ginoo diri. Nga diin ang gitudlog gyud sa Ginoo, nga diin si Apostol Pablo mao ang ministro sa mga hintel nga ang gitudlo ni Pablo about the cross of Jesus Christ, about the blood of Jesus Christ, and about the death of Christ. Alang sa mga hintel, dili nangingon nga kita mga hintel paglansang sa cross ni Kristo apil na ta. Mao bitaw na nga diin kanang blood, kung ikaw naay wisdom ma-discern nimo nga diin wa man ite labot. Pero kung gusto pa mo apil, so unsa matong baton? Mo nang ipalo nato si Jesus Christ. Na kung mupalo ta kang Jesus Christ, unsang paagi, mo nang gitawag og new life. Pinaagi sa bautismo. Mo nang pinaagi sa pagpakatao diya sa Ginoo, born again. O kanang bago na tang binuhatan nga din ang kanang old things are passed away, kanang old things kanang ato ang pagkatao ato muna ba sa flesh nga natao naman ta sa espiritu. Mo nang ipas na nato tong old things. The new things are become new kay ngano man na bago naman ta diya kang Kristo. Mo na ang tinuod nga Kristiyan kanang I is I am new. Kung ang tinuod yun meaning sa Christian, kay sila rin may nagbuat-buat ana, sa tinuod lang, kung ang Bible atong pahukmo na na, kanang gitawag o Christian, kay gitapot naman ang I am, o kanang I-E-N, is I am a new creation, I'm a newborn, I'm a new, gitawag life, mo na ibuot pasabot, nga din unta ang Kristohanon kay naa na kay wisdom. Mo na ang scientific learning nga nakarelate ka sa gi-exhibit about anang method or principles ining Bible. Nga ang principles sa gani sa Bible nga kanang the first principle of the Bible ato gani nang wala una kay ngano man mature naman ta kay labi na hapit na mo balik ang Ginoo. Mo na iyang gingon kanang relating, ang meaning sa relating to have relationship or connection and to give account of nga hatagi yun na nga ikaw na apil ba ikwenta nga ikaw ni apil nga ikaw adunay wisdom. Kung ikaw adunay wisdom, so apil gyud ka. O dili nang ingon apil-apil lang ka aron ingnon ni apil ka nagsimba ka ing nagyud ang Ginoo nga ikaw ni apil kay naa na kay wisdom nga gihatag sa Ginoo nimo. Kay kanang wisdom dili man na ingon nga imuhanan ng ka-bright, kundi kanang wisdom spiritual na kanang pure kanang gift from above. O bitaw na kaning wisdom sa ay ang tao wala gid kabalo. O bitaw na nga diin ang tao ingon pa dito sa Jeremiah chapter 3, I will give you a shepherd according to my heart to feed you with knowledge and understanding. Nga mao nang mga pastor, mga shepherd nga kanang magtudlo gani sila kanang according to the heart of God. Unsa may heart kay Ginoo nga ang tao gayon makabaton og wisdom. Mo na iyang gingon nga mo feed na with knowledge and understanding. Mo na pasabton nila, mo na akong gingon ninyo nga diin kita kinahanglan atong masabtan ngano yung nangalagad ta sa Ginoo. Dili nang ingon nga diin kita Christian lang. Mo na naay kaaway, mamatay din ta, naay sakit, mamatay din ta. Which is, kung ikaw adunay wisdom, dunay knowledge and understanding,
naa kay life eternal nga apilan. Kanang imong life karon nga imo ang giingon nga nangalagad ka sa Ginoo nga gihatag sa Ginoo nimo, mo nang giingon i-serve na through by running. Dagan ba? Ayaw ina nga nang huwat lang ka. Kay nga naman giluwas ka kunuhay ingon pa sa mga magwawali. Apil. Kung sa may sugo sa Ginoo, kanang iyang adlaw, kanang iyang balay ug kanang iyang pulong. Kanang pulong daygon, kanang adlaw himayaon, kanang balay himayaon, ug ang adlaw tahuron. Mao gina ang gusto sa Ginoo sa tuwa. Nasakop gina sa napulo ka sugo sa Ginoo. Mo bitaw na nga diin kita kinahanglan adunay ability to discern kanang wisdom. Kay si Kristo is the wisdom of God. Gihatag si Kristo sa mga tao aron makabaton sila wisdom. Kay ngano man si Kristo nagtudlo about kung unsay gisugo sa amahan niya, nga kanang gisugo sa amahan mo puro wills of God na will of God yun na. Mo na nga din ang gitudlo sa Ginoo o ni Kristo is mo na atong wisdom nga kita aduna tay ability to discern. Kanang ma-discern na to ba kung unsa ang nato ang gibuhat. Kung ikaw ba nangalagad o wala nangalagad, gani wa ka kabalo nangalagad ba ka o wala ka nangalagad. Naka-discern ba mo sa mga tao nangalagad o wala? Kay kung wala mo naka-discern sa mga tao wa nangalagad ug bisan sa imo ang kaugalingon, dili ka iya sa Ginoo. Kinahanglan mahibaw ka kung nangalagad ba ka o dili. Mo na yang gingon diri sa Hebrews, ato ning basahon ning Hebrews. Dili ka importante ning Hebrews nga yang gingon dinhi. Chapter 5 verse 11 to 14. Of whom we have many things to say and heard to be uttered, saying, ye are dull of hearing. Nga matod pa niya, kang kinsa din kita daghay mga butang nga isulti pero lisod kayo ni sabton tugkaron nga diin ingon manggod nga kita habol tagpaminaw kanang murag baliwala lang to pagpaminaw sa sulod sa simbahan. Ang ato lang abi nimo ang mga magwawaliro na sultihan tagyud mo nahisulat namang jud na murag gihimo na lang gitawag og para gani ang imuhang dalunggan ba tungod sa kagilok nga diin ikaw gusto pulong sa Ginoo. Mao na ng mga pulong nga di mo ukay-ukay lang imo aron ganahan ka. Di sila gusto anang mga pulong nga hait. Mao bitaw ng ang atong mga kabanding anong nangawala. Ano nang undang di bala na basta naa sila sa laing simbahan. Pero kabalog yun ko kung unsa ilang gihawaan diri. Nga naman ako daw puro bumba. Wa sila kabalo ang akong gisulti sila pulong. Dili man ingon tungod nako mo na akong gingon ako manggong giwali sa tinuod lang giprapisi gyud ni nga ang pulong sa Ginoo mo bitaw nang sama kuno sa espada duhay sulag magdulot gyud sa imong kuan kung tawhanon ka masuko ka pero kung espirituhanon ka kung iya ka sa Ginoo kung do na kay pagtuo kung do na kay wisdom mo nang gingon malig-on ka sa tubangan sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo nga giprapisi pagpalig-on man na ang mga pasto nga magwali dili na ingon padaghanon kun dili paligunon kay do namang goy moabot nga uyugon ning kalibutan nga asa naman nabe sa tinuod lang pahinumduman ta mo pag abot sa kalisdanan kapahitan mga wala ra na sila mo bitaw na nakita diha sa tubangan sa Ginoo lig-unon ta pinagis pulong sa Ginoo mo bitaw na kinahanglan kita og knowledge na mao na yang gingon dinhi for the time ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again, which be the first principle of the oracle of God, and are become such as have need of milk and not of a strong meat. Nga matod pa niya, din kamo unta, nahimo na kaunta kamong mga teachers, pero di ay gikinanglan pa ninyo na ay mutudlo og lain nga mao nang gingon itudlo ang first principle of the oracle of God. Gusto nimo nga kanang mga sinugdan lang sinugdan na naman ta sa katapusan. Milk lang gyapon. Mao bitaw tama gito nga uban. Abi nimo do na mong gitoy grupo nga mga pastor.
O gani na ami meeting karon usalan na murag nalain ko ba murag nagduwa-duwa na yun ko. Gadi karon pizza gis hangtod sa 11 do nami meeting. Ang ako ang giapilan